balot. Balot balls. Ano blulagon? Yung balot pa man na ito ang giyan. Alright. Kira na. Meron na parking. Nakikita mo ba ang Oo. falls? Nakita na ko. Di ba ang Blue Lagoon na Radius Kilid? Kita na ko. Salud ka dito. This way to kayo, gitara. Hey! You see that? Nature. Aman. Dito tit ang lulagon niya. Mangintas mo mata dire. Mangintas mo mata dire. Mato to siya kay guide. To siya mo kuan sa guide sa kuan cottage. Mo tan di apoy nindot man yung tingulan maligo no. Gitara. Dito ini ra mag-speaking dito las kuan. Speaking of gitara, magatuloy dito. Ha? Last year mapunta din, di ba? Oh, ako karon pa. Last year naman to. Ako karon pa. Dito diri. Kung na si Mark. Sa July na ata to or sa June? Yung kaya naligo ato ay musik. Robo. Doon kayo ito. Mga Guys, libaong ang dalan guys. silit ka doon din. Balod balod. Libaong ang dalan guys. Walking good. Di ba ang panglaw? Ano lugar libaong pambaw? Sabi yung yun, di ba ang... Ano dito? Kay, ano, di ba ang mandalan? Pero ka mag-sinito lang. Dili ko dila dito Sapa sa ko. Dalipuga. Dito ko. Gani ho, sayang gani nga bisita. Kini yun, buhig isda. napagyapon diri oh. Naman na diha. Sapa oh. Sabi sa una, yung malabuhi yung buwan. Sayang na ay. Sila goldfish lagi to. Alo, wag itaw. Aw, naade ay, natay kompetensya. Gilang. Sige lang. Tama to mo park. Sa railings ka, di ara ba ka napakong? Ano tawag park dere? Oh. Oh. Tawag naman tawag parking. Dire may pangbata no. Love, okay kayo. Naagya po silingan. Uy, kalaban. Naa, Ako. Di pag mo dagan mo laguman. pawao na to na sila. Sana, unsa na. Hindi abot Do not leave your children. Bigas. Dere oh. May dere luog. Pwede dito unahan. O, dere dapit sa tunga-tunga. Okay, nagmingaw. Gamay na tong Pwede wa kay dalon yo ha. Ano na na? Dito tao kay dako lugar. Ay dito tabok na lang ka. Ala na hulog. Ala na hulog. Lug. Sila sugbahan. Ato raw. Bilin silikon. Asal bunga. Simuga dire. Dire. Bigo ka. Dito ta oh. Dito ta pikas. Pikas Dix kay luog. Duha ka lamisa. Pikas tas pikas. Diya, pikas kay luog. Kaya ito sa Yarins. Mana? Nagbayad namin. Yan na. So, pambok naman daw yun. Dua. May pambata nito eh. Nangabara man na sa'yo. Kini. Anilaw mo ni. Ang diha, tikas. Bata dito mga bata. Dito. Pag sila dito naligo. Kani diha, tikas. Pambata po na. Ito. Kasi lima dito mo kay mga bata mo. Oh, di ba? Ay, isa. Sige. Lawom biyak ka dia. Mga gambar ko sa lalom.
Oh. Oh, wala mo to rito. Dali na lang. Ada sir, sakto ito ba? Ay, na, Jim! Ikaw, Biko, Jim! Jim! Tawagan naman si Jim, di ba na? Ano niyo po? Jim! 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 Wag sa lawan. Tagay sila plato na lang pa. Hindi na sila mag-ano ka no. Ang dia. Okay, init pa. Istorya dong. Ay, na na! Ayun na na. Madala. Kob. Bangkay! Dahil lumaki siglang niya eh. May gloves na rin oh. Pajiwan ko na. Makit na. Buwag kang buwan ko yung siling. Kulit sa yun. Ang katong ka. Ang katong kakuha kanon. Lino, Pero makalugar ba? kaya may ng gloves pa ibe. Ah, nag-gloves ko. Oh. Hindi gusto magkinamot. Oh, sige. No. Kinamot. Para lami. Napo ko, ha? Matubig na manghinaw oh. No, daghang kay tubig. Tapat mo iwan lagi. Video. Pajiwan tamat. Bro. Video ba niya? Ito ba? Live. Dungo! No! Kita na pa! Kita? Apon? Wala eh! Dungo! Ano noon? Naan dito? Jim, kan. Ah, suaman gi andam. Tong, wa wa tayo nilong tong. Ice cream! Oh, na? Kuha ang likod. Buang na! Hey, ano tayo? Ganda. Kaon, Marco! Ano naman? Tarong! Kawit kahalang na. Halang kayo. Kamuhalangan nga. Kinilaw god. Kinilaw. Marco. Ha? Why out da? Ano to? Halang? Bagulak pa kay kakaon halang na. Ang kuha mo butang sa da sa inyong kilid na butang sa inyong ayaw mo siya na ana kaya ron makuan. Di magamo. Na. Mayo, i-circle na mo diya apito yo. Mo ah. Na. Mahurot na ni mo yuwan? Siyempre. Kada takag ka kay halang dala dala. Obviously mo dala.
Raw nga ha. Bukan nga ko dito, pililaw. Nay ayos dia. Ate, Ah, dali. Mga bukog, dali ha. Katong tagahan si Kwan, rigor og si Kwan. Tanong kita ning sili gikan ni Kwan. Kulinyong. Halang kayo. Kuya ni bunga niya di na mo halang. Terus yuta. Yangas bangus. Ha? Ipalayo siya ang kuhan, may pililaw. Tatakara man ako ha. tao sini. Ipalayo siya ang pililaw. Tatakara na ako. Sumakay. Giradawan na. Tapos. Ha, dari sa ilaw mo, ano yung nakabkab? Mamay kalat Kwan. Rice bread. Igugok na. May lagong kayo. Galive pa, galive. Live na. Video live. Wapo live. Live. Mga diha kay pa. Kuan man. Tik-atik. Atik man. Mo ba na yung Ano style? ka? Doon ako dyan. Silihan ako. Nga nga masilihan para makakuha ang kag sili. Hindi na. Ayun. May paningaw niyo mo daw. Kasama, halang kasama. Dili. Ano di? Takbukog. Saan eh? Ito? Amang bukog. Oh. Paano ba? Iwan na malot na ha. Iwan na maglamaw eh. Lamig juga kaya sana ice. Balag lang mo lagi. Makatilaw ka namin. Ano na si Juan? Yo, pao na. Ano naman po eh? Lope. Wala. May kuan din eh. Wa na ra ba yung ribansin eh. Kuha ni rice. 5 minutes ra eh. 5 minutes ra. Live. Di, ang tinipok. Lagi. No, tinaw na kayo. Before and after dito. Ban, imo picture ban. Nakay picture itong before? O pag after, imo na pong picturean. Yan na ka nang wa na gyud. Kanimala na Wala na doon ba? Ilok yun. Inaani yun daw sa kuano, dali puga sa pa ba? Ni adto nimo igtanaw nimo sa
Imo bintana eh, nani na yun. Ambak mo sa galon. Ambag na kaskuhan. Tapa. Klaro. So siya siyang bay. Ulat ng ambak. Mahalak mo. Kaso nagtanaw nimo kay basura. Basura yun. Basura, mga ugaw Di sa... na makontrol. Tama na kung ayos dia. Aysan man yun na. I-advertise nila na ganit na i-ice. Sino mabilin? Siya, daog. Oh. Sino mabilin sa mitas sa daog? Sino mabilin sa mitas sa daog? Hoy! Hawara! Hoy! Wala ito. Ito, pisilok. Telas te. Aysa, aysa. Bilay. Huwag mo po'y halin. Wala, mang kuiguan good. Ato na lipiwan ra gyud na. Yun, na. Sana itong gikuan. Tubig. Ice na. Kami na sisig ay. Sisig ang kwan. Mo daw ba nagpitas? Ito niya po. Dos pikas? Na, kusog palang kalit. Oo, yung. Kape o biko. Mm. Yawa may kuan. Ini tubig, ana, ini tubig. Naman, ito. Kini pwede ra gyapon eh. Pwede naman eh. Mula na ito. Okay, mo ka dalag kuan tin, baso. O, tala niya ito. Nabay styro. Baso kuan ba? Pagkape. Daddy, pangutan lang. Nabay styro. O, parang para sa kape, di ba? Tora. Ban, areban. O, pagay kainom. Ah, wala kasi mo. Ligya. Hop. Haman. O, kana. Ah, tora oh. Na oh. Ako bayo. Kape-kape. Hawa diha. Sa may stock ko oy. Ang pagpalit tin. Busog na yun ako. Sige daw. Ang bakit ko, tugnaw. Yo, dive yo, kablo ka. Ah, ingon ka, ingon dari ka nakabalo mo dive. Dugay naman to. Na.